bonsoir. Belum ni. Kage la wisa. Buat dia pasal sa. Lepas buat dia pasal lah. On fwa di. Buat sa. Ay tombe na la. Koman ti fwa di nan nan? Ah, mo kulit bayo mo siya. Ha? Kulit bayo. So mounen yon san. Ito yung mo balik. Mo siya. Ki kon bay, sa msat si yon servis. Kom na mo siya. Koman sa nan? Kalau ko siya. Siya. Kalot nen? Ya. Yo, yon ba yon sa abzan? Yo, bay para pilano. Ay bala pilubat ni kami.